si Gloria Cabanillas, daganong puyo sa Sumbong Cogon, Porplos, Samis Oriental. Sa tondo ko magpasalamat, especially to Congressman Bambi and Mayor Nadia sa pagtukod ni ining multipurpose building. Ang akong ikasulti karon sa tanan, mayong hapon sa tanan, Congressman Bambi ug Imano ug ang Mayor Nadia Imano ug agyang mga kauban, mga kagawad, ug uban pa ko pagkasalamat ka diri sa among barangay Sumbong Cogon, naay nahimo nga multipurpose building ug uban pa mga dako na buhat nga kuan project ug uban pa. Daghang salamat. Isa po na ito mensahe po sa ato mga katauhan po, especially nga sila din na makapahimulos po ni ining multipurpose building. Ako'y kasulti, kaning namuyo direct Sumbong, labi na sa mga kabantanunan, kaning ang buhat na multipurpose building, magpadayon na sila kung sa ilang angay yung bahaton. More na. For the last question, ano sa itong mensahe sa itong mga lidere sa lungsod sa Taguluan, sa padayon na paghata o kalambuan sa lungsod? Ako ay kasulti sa mga taga-Taguluan, ng mga opisyalis, sabi na sa kauban ni Mayor Nadia Imano, sila mga kuan, mga magawad, maayo kayo ilang di kuan nila, ilang nagbuhat nila project sa Taguluan, o mga sila natabangan ng mga public, o uban pa, o natagad-tagmamo. Ayan, ma'am. So, dahil ma'am no, sa Misora, 7.5 FM. Ma'am, unsa kada kong gasa para kaninyo? Unsa ka importante ni nga makadawat mo building dani sa barangay Sumbong Cogon? Akong ikasulti na matuko diri sa building diri sa Sumbong Cogon, sama aning multipurpose, o uban pa nga mga project anang limo dinhi. Ako kay katabang nga sa Sumbong Cogon na muyo nga kan dunay gihatag nga project ni Mayor. O makatabang sa mga katawhan. Ora na pagkasulti, ma'am, sir. Salamat kay ma'am.